Masubo man ang sitwasyon apan nahimong mapasalamaton ang tulo ka pamilyang nasunugan kanatong Agosto 22 sa sugod Barangay Apopong human makadawat sila og hinabang gikan sa brigada sama sa tig-usa ka sakong bugas ug school supplies alang sa ilang mga anak nga magsugod na og pagtungha karong adlaw. Daghan kaayong salamat sa inyong school supply sa bugas nga inyong gihatag sa mua. Dako na kaayong tabang ni para sa mua. O hinaot nga daghan pagyud ang inyong matabangan o akong giampo sa Ginoo nga mulambo pagyud ang inyong istasyon nga maging number 1 diri sa ato ang Gensan. Ma'am, daghang jud kalam salamat ma'am sa inyong mga regalo. Salamat kaayo. Madama gid sa salamat sa brigada kay naadtuan mi karon bisag gabi na kay nagaulat-ulat pod mi ba kay klase na ugma. Madamo gid nga salamat sa inyo ma'am kay kadawat jud mig school supplies og bugas. Nakita sa Brigada News Team ang sitwasyon sa buong pamilya sa evacuation center o gibut siya nga kasamtangang nagpaabot gihapon og hinabang pinansyal nga takdang ihatag sa LGU Gensan aron masugdan ang pagpatukod sa ilang Pinoy-anan. Pigado jud kayo mamoy kay among sitwasyon diri ang abog, init niya. Kining tugnaw nya naghigda lang mi sa semento sa pagkaon noon naa pa man mi makuan mo lang gyud niya mo problema ron ang patindog lang gyud sa among balay kay wa gyud mi mga kwarta. Kahinumduman nga walay nasalbar na bisan usang kabtangan namong pamilya human naog daw sa sunog ang ilang Pinoy-anan ug bugtong mga kaugalingon lamang nila ang ilang nasalbar. Mapasalamaton usab ang mga nasunugan human nga ubay-ubay ang mga nagdonar o mga biste ingon man mga pagkaon alang kanila. In the heart of changing lives, kini si Brigada MJ Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.